Sa paghagtok sa alas 12 sa udto-ugma mo epekto na ang enhanced community quarantine sa tibok syudad sa Subo. Apektado ang pampublikong mga transportasyon. Among gikuha ang pulso sa usa lamang sa libuan ka mga taxi driver, pinaagi ni ining report. Siya si Roberto Villacorta, 53 anyos, taga Barangay Quiyot, Cebu City. Aduna siya'y 7 ka anak ug aduna na usay mga apo. Bisan kun duha sa iya mga anak aduna nay mga trabaho apan nag-usa ra gyapon sila. Samtang padung kami sa estasyonan, nipadayag siya sa iya mga kahingawa. Kining tungod kay kutob na lang ugma sa tunga sa adlaw silang magbiyahe. Usa lamang si Roberto nga nagda sa libuan katingog sa mga nanginabuhi sa inadlaw nga paagi. Gawas nga aduna may ayuda ang kagamhanan alang kanila, aduna siya'y mga kabalaka. Lisod kayo. Kadaan daw, murag din mong pangita. Pamugas. Kuhaan niya. Kuhaan stanan. Asawa, way trabaho. Tapos balay, nag-antimas mga bata. Saan lagi, anang yapon sanding na to. Basta magkalisod po. Ninimo mo na ba sildo? Huwag masad. Huwag na may biyahe. Sa may among lamyon, may laing trabaho. Wa kay laing kuan ka na bang kanang madiskarte nimo nga pangkuan sa imong pamilya. Wa lang yun. Kaya kadaan lang naman yung kurang drive. Hinaba lang tayo, bisag tama lang mahuman yung kuhan ba? Atong kuhan ron, kalisod ron. Standby ko ta. Gawa sa bugas unsa pa may imo unta. Kada lang mga panud, lang. Gamay lang nga. Kuhan ba? Pinubring sudan. Sa pagpanikay-sikay ni Roberto ug sa mga sama kaniyang taxi driver ug bisan gani mga namasada sa jeep, usa ra gyud ang ilang panghinaot ug pareho usab sa atong gilauman nga ang hulga sa COVID-19. Ang halapad nga krisis karon nga atong giatubang matapos na sa hingpit ug mobalik na ang naandan nga dagan sa panginabuhian. Chelo Valiena, Balitang Bista.